Gikabalakan sa mga residente sa Barangay Bulila, Malita, Davao Occidental ang pagkahugbak sa tulay kagabi Nobyembre 29 nga gituang resulta sa walay puas nga pagbunok sa ulan. Sumala sa usa sa mga residente nga si Jason Albufera Hildore nga ang tulay nagkonekta sa Barangay Bulila padulong sa Barangay Kibalatong ug Barangay Tikal. Busa ang bugtong alternatibong agianan paingon sa Barangay Kibalatong ug Barangay Tikal mao ang pagtabok sa sapa. Pero mabutang sa peligro ang ilang kinabuhi, hilabi na kung taas ang tubig sa sapa ug kusog ang banla sa tubig baha. Wala hinuoy na tala nga dunay nakalas na kinabuhi ingon man na danyos nga kabtangan atol sa insidente. Giinspeksyon na sa hingtungdan nga ahensya sa gobyerno ang nahugbak nga Bulila Kibalatong Bridge. Giabisuhan na ang mga residente nga temporaryong dili maagian ang tulay. Naghimo na og investigasyon ang mga otoridad alang sa gikinahanglan nga aksyon. Naglaom ang mga residente sa lugar nga maasikaso ug matrabaho dayon ang nahugmak nga tulay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.